Good morning, Siargao! Maayong buntag po, kaninyong tanan. Magandang umaga. Ali anasabta sa laing edisyon sa atong programa, Siargao TV News, para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran din na sa atong isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, o sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tibuok kalibutan. Maayong buntag po, kaninyong tanan. Good morning usab sa itong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao. Ang Dapasan Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro ug Pilar. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga silingan nga mga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug Dinagat Islands o uban pang mga kasikbit nga mga probinsya nga maaboting atong live stream karon. Salamat po, good morning, maayong buntag kaninyong tanan mga kasyargao. Good morning usab sa atong mga viewers, commenters, reactors karong adlaw. Salamat po, good morning. Holiday karon mga kasyargao, Labor Day, May 1, 2021, mga kasyargao, adlaw nga Sabado. Good morning po kaninyong tanan, ilabi na sa atong mga healthcare workers ug frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Good morning gikan na kan Sir Ramon Christopher Gutierrez. Salamat po, good morning. Good morning Kuya G and good morning Siargao. Salud sa atong mga workers kuman Labor Day and happy month of Ocean Sanan Farmers and Fisher Folks Month. Gikan na kan Sir Jules Gueren. Salamat Sir Jules. Good morning kanimo din ha. Good morning Kuya G, watching from Consolacion. Keep safe Siargao noon. Gikan na kan Sir Espino Mike. Mayong buntag Kuya G, gikan na kang Joanne Composo. Salamat po, good morning. Magandang umaga. Good morning everyone. Musta Sir G? Pa-shoutout sa akong mga agaw diyan na Siargao, Espihon family og Magaluna family, Mergullas family og Melindo family, Sanan PGO CSU Province Surigao City, Makabayan Mindanao Surigao del Norte family group, Sanan Surigao non ako family group. Gikan na ka Sir RV Taliman. From Sabang Tres, gikan na ka Ma'am Joanne Composo. Ma'am, good morning kanimo din ha. Always mi diri sa Surigao City naminaw sa imong balita. Salamat Sir RV o sa imong mga kaubanan. Salamat po sa inyong pagpangita. Salamat. Nila ta maglangan mga kasyargao. Atong pagasayron karon ang kahimtang sa panahon, ilabi na karon, grabe na ang pagsuga, ang pagsubang sa atong haring adlaw karon mga kasyargao. Atong paminawon ang report gikan na kang Ma'am Lori de la Cruz sa DOST Pag-asa. Good morning Ma'am Lori. Ng umaga, Pilipinas. Happy weekend po sa ating lahat at silipin muna natin ang lagay ng ating panahon para sa araw na ito. Maaliwalas ang papawirin sa malaking bahagi ngayon ng Luzon at Visayas. Wala ho tayong naitalang malawakang pagulan sa mga nakalipas na oras. Samantala may mga panandali ang thunderstorm naman na nararanasan ngayon sa ilang bahagi ng Zamboanga Peninsula. Pero ito po ay isolated o pulo-pulo lamang at ang pagbuhos ng ulan ay hindi natin inaasahang tatagal pa. Sa natitirang bahagi pa ng Mindanao, generally fair weather o kaya na may good weather dahil nga't easterlies ang prevailing ngayon sa malaking bahagi ng ating bansa. Sa Visayas at Mindanao, dahil nga't easterlies ang dominante, asahan pa rin natin ang mainit at malinsang panahon, lalong-lalo na sa tanghali at early afternoon. At gayon din, mararamdaman din ito sa malaking bahagi ng Luzon. Para sa pagtayo ng ating panahon in the next 24 hours, sa Metro Manila at natitirang bahagi pa ng Luzon landmass, asahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin. Mababa pa rin ang tsansa ng mga pag-ulan, lalong-lalo na sa umaga at tanghali. Pagdating naman ng hapon at gabi, hindi natin inaalis ang occurrence ng mga thunderstorm pero very isolated lamang yan at mga panandali ang pagbuhos lamang. Samantala sa Tugigaraw ay pwedeng umabot hanggang sa 34 degrees Celsius ang ating maximum temperature. Gayon din sa Metro Manila kung kaya't mainit at manisang panahon pa rin ang mararanasan natin, lalong-lalo na sa peak ng init which is yung tanghali at early afternoon. Sa Legazpi naman ay 25 to 32 degrees Celsius ang ating maximum temperature o ang inaasahang magiging agwat ng temperatura.
Sa Baguio ay malamig pa rin 16 to 25 degrees Celsius. Sa Lawag ay 23 to 32 degrees Celsius habang 25 to 32 degrees Celsius po sa Puerto Princesa at 26 to 33 naman sa Kalayaan Islands. Sa Visayas at Mindanao wala tayong bagyo o LPA na inaasahang makakaapekto sa landmass ng Kabisayaan at Mindanao at least in the next 2 to 3 days. At sa pagtayo ng ating panahon, mga thunderstorm lamang ang maaaring mag-cause ng pag-ulan at dahil dyan usually po ay sa hapon lamang yan at sa gabi at mga panandali ang pagbuhos lamang po. Sa Tacloban, 25 to 32 degrees Celsius ang magiging agwat ng ating temperatura. Gayon din sa Cebu at sa Iloilo naman ay 26 to 33 degrees Celsius, 25 to 33 sa Davao at 24 to 32 naman sa Cagayan de Oro. 24 to 34 degrees Celsius sa Zamboanga City. Kahit mainit pa rin doon ang ating panahon, lalong-lalo na po sa tanghali at hapon. Para naman sa kondisyon ng ating karagatan, banayad hanggang sa katamtaman ang pag-alon. Dito po sa silangang bahagi ng ating bansa ay banayad o katamtaman ang magiging pag-alon ng ating karagatan habang sa natitirang bahagi pa ng ating archipelago ay slight to moderate o kaya na may banayad na pag-alon ng ating sea condition. Ang sunrise natin for today is 5:34 in the morning at inaasahan nating lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 6:13 ng hapon. Yan ang latest mula dito sa Pag-asa. Ito po si Lori de la Cruz. Mao ka na mga kasyargaw, ang kahimtang nato sa panahon karon. Adunay pag-ulan lamang, pinaagi na sa mga localized thunderstorms. Apan, good weather po kitang tanan mga kasyargaw, ilabi na din na sa atong isla sa Siargao. Good morning po, magandang umaga. Salamat Ma'am Lori Dean de la Cruz. Salamat, maayong buntag. Magandang umaga po. Good morning po Kuya G, gikan na kang AJ Antipasado. Good morning Kuya G, shoutout kay Andy Mangalao, Malinaw, General Luna. Alan Valerio Union Dapa from Quezon City, gikan na ka sa Edgar Consag. Good morning Kuya G, pakibati naman sa family ko dyan, Quezon City, Nicole Pobe, Irene Pobe, at kay Prince Pobe, gikan na kan Sir Willie. Good morning kanimo sir. Good morning ka Kuya G, gikan na ka Ma'am Salbaloza Sara. Good morning po. Good morning sa akong mga amigo sa Siargao, panmata na kamo, kay Maradaw na Anbayon, gikan na ka Sir AJ. Salamat. Good morning Kuya G, God bless, gikan na kang Ate Tesalona. Salamat Ate Tesalona. Good morning kanimo din ha. Thanks Sir G, good health always, take care and God bless you. Gikan na ka Sir RV. Good morning Kuya G, pa-shoutout po sa Barangay Mabuhay del Carmen na nagsaulog kuman ng piyesta. Salamat Kuya G and God bless always. Happy Fiesta sa mga taga Mabuhay. Happy Fiesta po. Gikan na kang Sir Riniel Tabigay. Ayaw lamang kalimti ang mga social distancing o minimum health standards, mga kasyarga. Good morning Kuya G, gikan na kang Miss Ann Sanchez. Good morning po. Good morning Kuya G, good morning Siargao TV, watching from Malabon City. Gikan na kang Ma'am Baby Ruth Lanzadera. Salamat po, good morning. Samtang mga kasyargao, di na maglangan ang pinakaunang bahin sa mga balita din na sa itong programa, Siargao TV News. Dapa Municipal Police Station, community pantry organizers gitawag o gipahinumduman nga makiktinabangay kanila. Nanawagan karon mga kasyargao ang Dapa Municipal Police Station sa mga community pantry organizers nga kun magmugna man galing og maong mga aktibidad o maong mga community pantries, i-koordinar kini sa kapulisan aron na mapabilin ang kapsay og kalinaw og maimplementar ang minimum public health standards kay ang kapulisan andam nga mutabang. Mahinumdumang na mahayag usab ang Malacañang nga walay permit nga kinahanglanon aron na sa pagtukod sa mga community pantries apan makig-koordinar lamang sa lokal nga panggamhanan o sa mga kapulisan. Mao na latest updates karon mga kasyargao dito na sa munisipalidad sa Dapa din nila sa atong isla o sa atong mga kapulisan mga kasyargao. Salamat po, maayong buntag po kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin, Mayor og Vice Mayor sa Santa Monica
nabakunahan na. Ingon nga pagtalima sa pagpambakuna sa mga A2 priorities o ang mga senior citizens sa matag munisipalidad. Kumpirmadong nabakunahan na dito sa Rural Health Unit sa Santa Monica si Santa Monica Mayor Dudong Dular o Vice Mayor Daday Dular. Kini araw na usab nga ba mahimong luwas ang mga senior citizen, ilabi na ang maong nagdumala sa maong lungsod. Congratulations po kang Mayor Dodong Dular o Vice Mayor Daday Dular. Good morning mga kasyarga. Good morning po Kuya G. Pa-shoutout po ako sa mga KOGA, Consolacion Gay Association from Barangay Consolacion, Dapa, Surigao del Norte. Thanks and God bless po Kuya G. Ikan na kang Edward Legaspi. Salamat po. Good morning. Magandang umaga kaninyong tanan mga kasyarga. Hello, good morning Kuya G. Kamusta? I'm watching Siargao TV. Thank you. God bless. Ikan na kamamalin Estrada Arandid. Salamat po. Good morning. Good morning Kuya G. Pa-shout out sa Kongreso family. Gikan na kang Rix Kongreso. Salamat Sir Rix. Good morning kanimo din na maayong buntag. Good morning Kuya G. Pa-shout out ako sa akong mama na si Adela Kongreso. Pagaling ka mama. Adel. Salamat. Gikan na ka Sir Rix. Good morning po Kuya G. Yes, salamat gikan na kan Sir Edward Legaspi. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargao. Samtang sa laing bahin, bugas gipang apod-apod na sab sa pilar. May apod-apod na usab mga kasyargao og bugas ang munisipalidad sa Pilar. Alang na sa mga barangay nga sakop sa maong munisipalidad nga gikan mismo kang Pilar Mayor Atty. Maria Liza Resurrection uban sa mga sangguniang bayan members, head offices, mga frontliners. Karon mapasalamaton ang katawhan sa Pilar, ilabi na sa maong mga ayuda og ang kahago mismo sa maong mga opisyal. Lauman nga maabot-abot kini sa tanang barangay sa maong lungsod. Congratulations po ilabi na sa mga benepisyaryo sa maong mga sinako nga bugas. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. Keep safe everyone. God bless. Gikan na kang Yuel Nogales sa Yuel. Good morning. Maayong buntag ilabi na sa mga taga Burgos. Good morning po. Good morning Kuya G. Pa-shout out ko sa taga Alegria, Santa Monica. Good morning. Happy fiesta. Yes, fiesta sa po sa Alegria. Salamat Sir Rix. Good morning kanimo din na. Happy viewing po sa tanang taga Santa Monica. Good morning mga kasyargao. Salamat po sa inyong pagtutok din nila sa atong programa. Salamat mga kasyargao. Samtang mga kasyargao sa atong laing segment karon, atong pagasugdan ang segment mga kasyargao alang na sa atong mga mangingisda, mga fisher folks sa atong isla sa Siargao mga kasyargao. Ang atong programa na Isdang Siargao non dali atong hisgutan karon o Isda sa Siargao TV mga kasyargao. Ocean Mud magsugod na karong adlaw, aktibidades gisugdan na. Sipas kumukinguha na ato mapadayon ang karadyawan ng mga Siargao nun. Anak kapot nato na mga kalambusan, timaan sa kadaog ng tagtanan. Gipahigayon karon mga kasyargao sa Rare Philippines ilalom sa ilang Fish Forever Fishing Climate Resilience Program ang Underwater Biophysical Assessment in the Marine Protected Areas. Ingon nga pagpakigsayod mga kasyargao sa its status o kahimtang karon sa mga coral reefs sa kadagatan sa atong isla sa Siargao. Unang gipahigayon kini mga kasyargao dito na sa munisipalidad sa San Benito. Atol kini usab ang mga kasyargao sa pakigpartner sa Rare Philippines ngadto na sa University of the Philippines Marine Environment and Resources Foundation Incorporated. Og atol usab kini mga kasyargao sa pagselebrar nato karon sa Ocean Month. Ocean Month o ang pagsugod sa Ocean Month, lakip na usab ang pagselebrar sa Fisher Folks Month mga kasyargao. Karong bulana mga kasyargao na hisgutan usab mga kasyargao ang sa maong programa karon ang pag-amping
pag-amuma sa atong mga kadagatan ilabi na sa mga coral reefs nga padayon mga kasyargaw nga nagtubo dinha na sa atong mga kadagatan. Sa sunod na mga episode mga kasyargaw sa atong programa nga Isda sa Siargao TV, atong hinabion ang mga nagpahigayon mga kasyargaw sa maong pagpang-dive aron na pagsusi kay labi na sa status sa kahimtang sa mga kadagatan ilabi na sa atong mga coral reefs mga kasyargaw dinha na mga kasyargaw. Gisugdan kini karon didto na sa munisipalidad sa San Benito mga kasyargaw og ipadayon kini mga kasyargaw hangtod na mahurot ang 9 ka munisipalidad sa atong isla sa Siargao karong bulan sa Mayo mga kasyargaw. Atangan nato ang mga interviews mga kasyargaw ilabi na sa mga focal persons na nagpahigayon sa maong aktibidad og ang mga benepisyaryo og ang mga mangingisda nga nakabenepisyo sa maayong panagat mga kasyargaw o maayong mga kuha dinha na sa kadagatan. Sipas kumong tinguha na ato mapadayon ang karadyawan nan mga Siargaonon anak kapot nato na mga kalambusan timaan sa kadaog ng tagtanan. Mao kana mga kasyargaw, ang pasiuna asa nato o ang overview asa nato sa atong bag-ong segment dinhi na sa atong programa nga Siargao TV News. Ilabi na ang segment nga Isda sa Siargao TV o ang Isdang Siargao noon. Dali atong hisgutan karon mga kasyargaw. Atangin ninyo ang mga sunod pa na mga episode sa maong segment mga kasyargaw kay aduna tayo mga na-interview na mga focal person ilabi na sa mga taga UP o University of the Philippines Marine Environment and Resources Foundation Incorporated ilabi na kung unsa bagayod ang kahimtang sa atong kadagatan dinhi na sa isla sa Siargao. Good morning po, maayong buntag. Mga na ang latest updates nato karon ilabi na sa atong mga kadagatan mga kasyargao. Good morning po, maayong buntag. Magandang umaga mga kasyargao. Happy viewing po. Speaking of happy viewing, sa tanang taga Dapa dinhi na sa atong munisipalidad sa Dapa mga kasyargao o sa tanang mga taga Del Carmen, sa tanang taga San Isidro, Santa Monica, Burgos, General Luna, Socorro ug Pilar mga kasyargao, gipahinumduman kamo nga magpalista mga kasyargao alang na sa pagpangbakuna para na mamahimo ng COVID-free ang atong isla sa Siargao og maamgo na nato ang herd immunity nga gipangandoy sa atong gobyerno ilabi na sa Department of Health. Nagpahinumdum usab mga kasyargao si Vice Mayor J.R. Coro dito na sa Del Carmen nga ang tanang katawhan ilabi na sa atong mga mangingisda kinahanglan gayod nga magpalista para na mahibalik ang atong ekonomiya mga kasyargao ilabi na dinhi na sa atong isla sa Siargao. Kaya mahinumduman natong tungod na sa COVID-19 ni ugboksab ang ekonomiya sa Siargao. Apan karon ingon nga pagpangbakuna din na sa atong mangingisda o sa atong mga katawhan, posibleng musaka na usab ang atong ekonomiya mga kasyargao pinaagi na sa maong mga buhat. Gipahinumduman kamo karon mga kasyargao ang tana motalima kita sa pagpangbakuna sa atong gobyerno. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Happy viewing po. Good morning, Kuya G. Morning Siargao TV. See you this third week of May. San Benito. Gikan na kan Sir Clark Consigna. Speaking of San Benito, aduna ipahigayon si Sir Clark Consigna ilalom sa DICT mga kasyargao nga mga aktibidades gikan na sa maong buhatan para na sa katawhang Siargao noon. Sir Clark Consigna, salamat Sir Clark. Magandang umaga, maayong buntag kanimo din na ilabi sa mga taga Socorro. Salamat po. Kuya G, pwede pa po pa-shout out ako sa tanang taga barangay sa Kaob, dyan sa Del Carmen. Salamat Kuya G, stay safe. God bless you always. Gikan na kang Ma'am Baby Ruth Lanzaderas. Speaking of mga taga Kaob, good morning po sa Mantilla family. Charles, good morning kanimo din na. Happy viewing. Salamat po. Maayong buntag. Good morning. Salamat.
mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita din na sa itong programa, Barangayanihan, hinabang para sa katawhan, gipahigayon. Gipahigayon kagahapong adlaw mga kasyargaw ang Barangayanihan hinabang para sa katawhan dito na sa Purok Center, Sitio Cugtong, Poblasyon Bakwag, Surigao del Norte. Ilalom sa pagdumala ni Police Colonel Noel Espinoza, ang Provincial Director sa Surigao del Norte Provincial Police Office, uban ni Police Major Tisel Armoleta. Lakip usab ang pakigpartisipar ni Police Lieutenant Colonel Ruel Belza o Police Lieutenant Charlon Montero, ang officer in charge sa Bakwag Municipal Police Station. Gitambungan sab ang maong aktibidad sa mga barangay council nga gipanguluhan ni Honorable MacArthur Caberte og ni Chairwoman Maria Fe Alaba og mga residente sa maong lugar. Ang mga benepisyaryo sa maong barangayanihan nakadawat og nagkalain-laing mga food supplies nga mamahimong tabang sa maong mga residente. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan mga kasyargaw. Salamat ilabi na sa atong mga viewers po. Salamat po sa inyong pagsuporta mga kasyargaw. Samtang ang atong latest update sa COVID-19 sa atong rehiyon sa Caraga. Ang rehiyon sa Caraga mga kasyargaw nakatala og bag-ong 98 new confirmed COVID-19 positive case. 88 niini ang nakarecover mga kasyargaw og walay na itala nga nangamatay. Maong sa kinatibuk-an ana sa 9,992 mga kasyargaw ang COVID-19 cases sa Caraga Region. 919 ang anaagi hapon sa isolation. 8,722 mga kasyargaw ang nakarecover na, samtang 351 ang mga naitala nga nangamatay. Okay na mga kasyargaw, ang latest update sa kaimtang sa COVID-19 karon. Good morning Kuya G! Shoutout ko sa Taganito Mining, lahi na sa labi na sa Materials Handling Family, and also for Altonians of Alpha Gamma Chapter. God bless! Giga na Cancer Ata Roland. Salamat po, good morning, magandang umaga. Good morning Kuya G, pa shoutout ko kan Maria nga taga Santa Monica. Gikan na kan Charles Ken Mantilla. Salamat Charles. Good morning kanimo din na. Baya-baya nakamatawag sa'yo. Good morning kanimo din na Charles. Pa-shoutout po Kuya G sa nanang taga Sayak o kay Kuya Joshua Libay Sulapas na nag-celebrate karon sa iyang ika-21 birthday. Thank you po Kuya G. God bless. Always keep safe. Gikan na kang Ma'am Sara Salvalosa. Happy birthday kang Joshua Libay Sulapas. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Speaking of shout out, happy birthday po sa tanang nag-birthday karon. Happy birthday kang George Gonzales o kang May Himaw. Salamat po. Good morning. Mayong buntag kaninyong tanan. God bless us all. Mobile mariculture sa Dinagat, gilusad mga kasyargaw. Gilusad mga kasyargaw ni atong April 29, 2021 ang Shared Service Facility on Mobile Mariculture Platform ilalom sa Department of Trade and Industry Balik Probinsya Program. Highlight sa gihimong kalihukan ang formal nga pag-blessing o cutting of ribbon sa Magsaysay Fisher Folk Association Norwegian Fish Cage nga maoy pinakaunang nakabenepisyo sa maong programa. Gipahigayon ang mubo nga seremonya sa dihang over Resto Bar, Barangay Magsaysay, Dinagat Islands. Tumong niini nga programa nga matabangan ang gagmay nga mga negosyante sa ilang negosyo hangtod nga mapalambo kini ilabi na ang ilang abot nga kita aron mas madasig sila sa pagpanginabuhi sa maayo nga pamaagi. Napili sa DTI ang mafia kumikan sa gipakita nilang kasibot o kadasig ilabi na sa mga miyembro niini nga mamuhi og isda sa maayo nga pamaagi nga dili makaapekto sa kinaiyahan. Ako na ang latest updates karon mga kasyargaw dito na sa Dinagat Islands.
Good morning, Kuya G. Pa-shoutout ko sa ako mga silingan na mga taga Consuelo, Marcel Tukong, Aga Sulapas, Langlang, Celia, Linlin, at happy birthday sa akong apo nga si Justin May. Ika na kang Ma'am Irene Quinta. Salamat, Ma'am Irene. Good morning, maayong buntag, maradyaw na buntag po kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin, kalabot na sa atong kasaulugan karon mga kasyargaw ang Labor Day, mga kasyargaw. Labor Day Jobs Fair ipahigayon sa online. Kapin 50,000 ka mga lokal og overseas nga mga job opportunities nga gi-offer sa Department of Labor and Employment sa ipahigayong online job fairs karong adlaw mga kasyargaw, May 1, 2021 o ang Labor Day. Mao kana ang gihanyag karon sa dole mga kasyargaw nga mga trabaho pinaagi na sa online application. Gidani karon ni Labor Secretary Silvestre Bello III ang mga job seekers nga i-take advantage ang maong online job fair nga nag-offer sa wide range sa lokal og overseas vacancies gikan na sa 665 ka employers gikan sa nagkalain-laing mga industriya sama sa manufacturing, business process outsourcing, textile, construction o government sector. Sumala pa nga 44,000 ka mga bakante ng posisyon alang na sa mga production operators, factory workers, customer services, police officers, contact tracers, sewers, mason o mga karpintero mga kasyargaw ang gi-offer karon sa maong online nga job fair mga kasyargaw. Adto lamang kamo mga kasyargaw sa Department of Labor and Employment nga page o pwede niyong bisitahon ang website nila para na sa link sa ipahigayong online job fair mga kasyargaw. Karong adlaw magsugod alas 8 sa buntag mga kasyargaw. Good morning po mayong buntag kaninyong tanan mga kasyargaw. Good morning Kuya G, gikan na ka Ma'am Casey Bunao. Salamat ma'am, good morning kanimo din ha. Kuya G, happy listening sa tanan taga San Benito og sa ila energetic na mayor, Gina Minil og kay Ate Mina og sa ako wife na si Cherry. Thanks. Gikan na ka Sir Smiley Dumdum Espaldon. Salamat Sir Smiley, good morning. Mayong buntag Sir G, palihog ko greet ngadto na kang Amado Amador gikan ni Randy Archaga Santilas. Thank you so much sir. God bless us all. Gikan na ka Sir Randy. Salamat Sir Randy. Good morning Kuya G, pa shout out happy fiesta Tagbilaran City Bohol. Gikan na kan Sir Ruel Salamingan. Happy fiesta mga taga Tagbilaran City Bohol. Salamat po, good morning sa mga taga Bohol. Salamat po kaninyong tanan. Ay lamang kalimti mga kasyargaw ang public health minimum standards para na sa pagsaulog sa mga kapistahan mga kasyargaw. Salamat po. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, 15,000 doses sa Sputnik 5 vaccines gipadala na sa Pilipinas. Gipadala na sa Pilipinas gikan sa Russia ang anaa sa 15,000 ka doses sa Sputnik 5 vaccines. Sumala kang Philippine Ambassador to Russia nga si Carlos Soreta nga gibiyahe na kagahapong adlaw og tungod niini gilauman nga moabot kini karong adlaw May 1, 2021. Mahinumdumang duha ka higayon na nga na-delay ang pag-abot niini sa atong nasod tungod na sa kawadon sa direktang flight gikan na sa Russia paingon na diri sa atong nasod, Pilipinas. Good AM Kuya G og sa Burawin gikan na kang Sir Mar Alaba. Sir Mar, good morning kanimo din na happy viewing po. Magandang umaga mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, National ID online registration mga kasyargaw nakadawat og mga reklamo. Nakadawat og technical difficulties o nakaamgo og technical difficulties ang website sa Philippine Statistics Authority kon PSA sa unang adlaw sa online registration alang na sa national ID. Mga kasyargaw maong nagkalain-laing reklamo ang nadawat sa maong buhatan mga kasyargaw ilabi na
sa online registration ni ini. Sumala pa nga adunay aberya ilabi na sa pagsulod sa maong website ug ang uban usab nga reklamo mga kasyargaw nga dili mo send ang OTP ni ini mga kasyargaw o ang one-time PIN mga kasyargaw. Bisan pa gilimitahan na kini sa 5 minutes mga kasyargaw sa maong pagpangrehistro. Apan human sa 5 minutes nga time para na sa pagdawat sa OTP, wala gihapon kini ni send sa mga maong mga PIN mga kasyargaw para na sa pagparehistro. Sa gipagawas nga pamahayag sa PSA karon, ginaresolba pa sa ilang technical team ang maong issue. Nangayo sab og pasensya ang PSA sa publiko kalabot na sa maong aberya og dali nga maghatag update sa oras nga maayo na ang issue sa website. Mahinumdumang netong 2018 gipirmahan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang balaudnon nga gilayong ang tanang Pilipino aduna nay mamahimong hiniusang identification. Happily watching, gikan na kang Sir Christopher Donoso. Salamat Sir Christopher. Good morning, maayong buntag kanimo din na. Salamat po. Happy fiesta sa talang taga Barangay Mabuhay del Carmen. And shout out ila Kuya Vinzon and atin Nenette Shervo og sa ilang pamilya. Salamat Sir Jules Gerhen. Salamat Sir Jules. Good morning. Maayong buntag kanimo din na og sa imong team. Salamat po. Maayong buntag og sa Rare Philippines. Salamat po, maayong buntag. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, 44 katao patay sa stampede sa Israel. Gihulagway karon ni Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu ingon nga grabe nga katalagman ang nahitabong stampede sa Mount Meron tomb of the 2nd century sage Rabbi Shimon Bar Yochai nga miresulta sa kamatayon sa 44 katao. Sumala pa nga 150 katao ang gidala sa ospital, unom ang ana sa critical nga kondisyon, 18 ang grabe nga naangon ug 41 ang mild mga kasyargaw. Sumala pa sa usa ka volunteer medical o emergency medical service organization nga si Ellie Beer nga wala sila nagdahom nga daghang tao ang mutambong sa Lag Baumer usa ka Jewish religious holiday nga gisaulog kagahapong adlaw. Sumala pa sa report sa pulisya nga anaa sa kapin kon kulang 100,000 katao ang mitambong sa maong panagtigom. Shout out kay Felix Eduave sa Siit. Ika na kan Sir Christopher Donoso. Salamat Sir Christopher. Salamat. O kan Sir Felix Eduave. Shout out po sa mga taga Siit usab. Shout out mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw ang atong COVID-19 update sa tibuok nasod Pilipinas. Ang tibuok nasod Pilipinas, mga kasyargaw, aduna na kinatibok ang 1,037,460 ka total cases. Nadungagan kini kagahapong adlaw og 8,748 maong ang active cases karon. 73,448 na mga kasyargaw. 73,908 mga kasyargaw. Og ang total na nga naka-recover 946,318 na. Samtang ang total na nga nangamatay ana sa 17,234. Mao na mga kasyargaw ang latest updates nato sa kaimtang sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Good morning Kuya G, watching from St. Paul Hospital. Gikan na kang Sir Joshua Villafuerte. Welcome back Sir Joshua. Maayong buntag kanimo. Salamat po. Og sa tanang viewers nato karon, salamat kaninyong tanan. Atong balikon ang pahinumdom mga kasyargaw ang tanang mangingisda, ang tanang residente sa isla sa Siargao. Magpalista na kamo mga kasyargaw sa pagpangbakuna. Ilabi na kini ang makasulbad karon sa atong ekonomiya mga kasyargaw. Kay kung mabakunahan kita, aduna nay posibilidad mga kasyargaw nga
makasaka na balik ang atong ekonomiya, mamahimong normal na mga kasyargaw ang atong kinabuhi, kahimtang sa kinabuhi mga kasyargaw. Salamat po, palista na mga kasyargaw para na sa vaccination program sa atong gobyerno. Ayaw kahadlok kay daghan na ang nagpabakuna o walay naitala na mga severe nga mga side effects mga kasyargaw. Normal ra na side effects sama sa sakit ra sa ulo, hilanat mga kasyargaw o sakit kung asa gitupukan sa maong bakuna. Normal ra na, ilabi na atong bata pa kita, natupukan man kita ng mga vaccines, apan normal ra ang mga sintomas, mga kasyargaw, o ang mga side effects ni ini mga kasyargaw. Pagpabakuna na, syargaw nun. Shoutout Kuya G sa ako habi na si Smiley Espaldon. Thanks, gikan na kay Ma'am Cherry Orquez Espaldon. Salamat Ma'am Cherry. Good morning Kuya G. Shoutout diyan sa taga Barangay Salvacion, Pilar, Surigao del Norte, 11 na sa Nogueraza, Borja, Migulyas, Bioy, family. Salamat Kuya G. God bless po. Kuya G, gikan na kang Sir Reniel Nogueraza. Maayong buntag Kuya G, gikan na ka Sir Arvin Arnido. Good morning Kuya G, pa shout out sa ako pamilya Sinday og pamilya sa Febra diyan sa Nuevo Campo, San Benito. Gikan na ka Ma'am Rose Marie Halop Arreza. Salamat po. Good morning. Speaking of good morning kang Ma'am Esterlina Gorgolon Cabillan. Salamat Ma'am. Good morning, maayong buntag po kanin yung tanan mga kasyargaw. Labor Day karon mga kasyargaw. Holiday, enjoy the day, enjoy the rest of the day mga kasyargaw. Good morning Ma'am Esther Kaga sa mainit. Salamat po. Good morning, magandang umaga. Dinhi na lamang ko kutob mga kasyargaw hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dinhi na sa tong programa Siargao TV News para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran. Dinhi na sa isla sa Siargao sa probinsya Surigao del Norte sa rehiyon sa Caraga ug sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibok kalibutan. Kinainyo nagalagad sa live stream karon Kuya G. Moingon kaninyong tanan mga kasyargaw, pagpakabana, pagbantay, makisayod. Aron dili kita mahisog kamod. Happy weekend, happy holiday, good morning, #Siargao TV. Salamat po.